Dito kita di sa may lapo, sa may sunog. Ang damo ng mga nag-respondi, no? Tapos may mga ginapamakot-makot sila. Kung ano gibla na tabo, nalalagay kay katuan natin. Sir, kaina pa ne? Why man sa may na-disgrasya or napilasan? Okay. Sige. Pero sa pamadyag nyo, pila ka balay ang naapektado? 7? Sige. Tita, isa man kamo ka nasunugan? Isa man kamo? Ano ginbala na tabo? Balahaw? Kamu kan balay ko no kuryente, na. Oh. Okay, daw na overheat guro, no? Wala may ano ko no, may gasakit sa atok pa lang. Okay, oo. Kaya sobrang init, no? Te, basta pamadyag mo pila ka balay ito ang apektado? Wala ko yung magdaan, palak-palak lang ko yung Oo. Pero gaway man sa may napatay? Tugay sa umpiro, magabot. Ay, gali! Tato ka man to? Inyo balay, wala ya? Okay. Ari nga, pasulod kita di sa sunugan, guys. Para makita natin kung ano gibala ang sitwasyon diri sa sulod. Bawa kay Eskinita. Gali ni, syempre, hindi na yun makatuan sa bombero. Ari, medyo, ano pa, diri na sa may Rizal Lapos. Amo na yung sitwasyon sa ilang alagyan. Kag ari di sa sulod ang may nasunugan. Ari ang mga bombero nga nagresponde. Daw na tahaw na ang sunog, sir? Ate Mayo. Para kita nyo man nga nag-aaso-aso pa ang sa hangin, may mga ano pa Kanday sir ka pala malhas man ba? Pagkabot una kami di mo tiwa. Aring aso-aso pa. Kinanglan mamas, nagtitigil ko magsulod ka kay ang mga pumuluyok, malapit-lapit yun sa isa kay isa araw. Yawan ged. Grabe aso, no? So sa sulod nga na damage na giniguro sa sulod, totally damage na gini sa sulod. May material kit. Pila ka balay to sila, ma'am? Wala lang mo na. Pero part of Rizal pa, no? Oo. Looban sang Rizal. Kalikod sa Uswag Hall. Okay. Ubos pa, no? Wala apektado yung balay? Wala ko diya ko galing mga balay. Lang ko. Ginapabantayan lang sa imo? Tabaw. Ari ang aktual gid nga nagakatlatabo. Ari gid kita di sa malapit na sa ara basa-basa na tungod sa ginabumbahan sang bombero sa tubig tudo gid. Di makita niyo nga ang building ni or ang balay nga ni na ano lang natutok ng isang kalayo. Ara niyo man ang mga tao nagabayanihan para lang matapos ang sunog. Grabe, basa-basa na gid. Pila ka balay? Oo, sa sulod. Ha? Way pa gid final nga ano? Tuod. So doon nadala na punong o Rizal lang manggihapon? Rizal lang gyapon. Firefighter nato, no? Mga maisog nga naga suong sa sunog, grabe. May mga nabilin pa nga baligya sa manang, no? Pero ang chunky niya tupok din, tupok. May nabilin. Amo na yung tsura sang nasunog, di pati ang baligya ni manang tupok.
Pamamalay ko kung ang sa punta pa sa. Ano sa punta? Pero matyago doon na umid lang niya. Kaya daw dito, gidang una sunog, no? Ara, gidang sa tunga ko. Matanaw lang ko biya, sir. Pagka ito biwit. Sir, thank you, thank you. Wala sa tunga ko. Para, ano nang ibig totally damage yung ina sa gobyerno sa nila. Sa tanda mo mga pinakapilo ng mga kalayni. May harap pa na sa likod. Pero ito, amugin niya ang ano gidya napuruhan, no? Napuruhan gidya. Sige pa gani. May kuninip ka nito siguro. Maano ka diwat, no? Madaba-daba. Sir, kasi sinugid bala na kumpisa ang sunog. Hindi nyo hindi nyo na mabalaan. Amo na tag-iyas ang tiyangki. Hindi nyo na mabalaan kung kasi sinugid bala na kumpisa. Dugulpi lang ha, oh. Oh. Timayo man din, why man sang may na disgrasya nung no, or napilasan, or na ano. Kaloyan lang. Sige nang thank you, Gid. Tadi oh, harap kita sa likod sa mga maisog, mga firefighter, sa mga pumuloy yung nagabulig diri sa pagtapna sa sunog sa may Risalapos. Pati ako basa naman oh. Okay guys, i-pray na lang natin nga maka-recover sila. Kag sino ang gusto galing magbulig, idiretso nyo lang din sa Risalapos. Ha, taga Rizal na yung nasunugan sa Risalapos. Kita din sa bulig ah. Bagulan ni kayo, Dio. Uy, manang ido kayo natarani ido. Kaluoy kasi iya, grabe ba? Magwa na kita din, magwa kay at least nakatuwa na kita sa pila pa. Wala ko nga Rio. Pagwa na ko di kay sobra na ka maaso. Hindi na kita baka all sang pamalay di kita nyo man mga tuon yung mga light materials sa dali gid ni masunog kay syempre do mga ano na siya na do mga dugay na bala mga daan na nga mga balay. Kaya muna nga madasig ang paglaton-laton sang sunog. Ay, Diyos, pwede talaga. Kung may napiktuhan nga, nasunog, pero sure yun nga may napatay nga ito na chow-chow at uway ko na lang ipakita, kay kalaway man ipakita nga ang ito pala napatay tungkol sa sunog, pero kaluluoy gito. For pa nila kung may napatay, kay base may natrap tungkol may gulang, hindi pa nabalan-balan kung may napiktuhan gito. Mayo kay way ka muna piktuhan niya. Arin ba dilapit na malang tani. Wow, mayo lang. Ano kumulong na sila. Abalang ilaya, abalang. Ay, Manila ko no to, nakuha na ko no to ko sa buwan. May nagkakulang na nakakuha, may wala nang alagyan, guys. Grabe. Kung masunugan ka diya, hindi ka gid masyado kapalagyo kay ang alagyan tama kaya kipot. Kaya damo-damo man nga bombero actually nag-responde. Bila sila kapilo. Isa, dua, tatlo, apat. Kaya ano yung mga pasanay na mga kayo. Tungod na kiningagaw ka. Salba. Dili pa yung sinita. Galing lusot mo na lang po. Pero pinakita kasi na
Bigla yung ginatanan halos. So, nag-stop ang traffic pa city kag pasulod sa Lapos. So, wala gid sa may makasulod anay nga mga jeep or mga tricycle. Kay tungod naging occupy na sa mga bombero naton di ang diri sa sulod. Wato pa may mga backup pag so damo gid nga bombero gali ang ang nag-back up sang sunog. That's all for today, guys, about the fire here in Lapos, Iloilo City. And I would like to say to everyone, please be careful every time. If you like my video, please hit that notification bell and please to subscribe. Don't forget to like, comment, and share. Thank you so much. See you on my next vlog. Thank you, everyone. God bless.